O sa business establishment ang gipadlakan sa Bureau of Internal Revenue BIR. Kinagumikan sa kapakyas kuno nini sa pagbayad sa ilang obligasyon sa buhis. Apan mamahimo ra hinon kining mablihan pagbalik kung masettle na nila kini. Ani ang report. Gipangunayan ni Direktor Eduardo Pagulayan sa Bureau of Internal Revenue BIR 13 ang pagpadlak sa usa ka business establishment sa dakbayan sa Sugbo ganinang udto. Gipapilitan pa kini og tarpaulin ang entrada di nakabutang ang closure order. Matod sa opisyal nga gumikan sa kapakya sa management pagtuman sa ilang obligasyon sa buhis. Hinungdan nga ila kining gisiradan. Yung namang accounting ng kanilang income, estimate lang yun. Pati VAT, yung 100 million na sinasabi ko, more or less mga 100 million, yun ang estimate lang. Although they still have the right to produce documents para mapababa yun. Or baka sa pagsubmit ng mga documents, maaring wala rin silang babayaran. Mahimo rin noong ablihan sa higayon nga masitol na ang ilang obligasyon. Wa diha ang tag-iya o ang tagdumala sa edipisyo busa dili una silanganlan hangtod makahatag silang habig. Bibigyan pa rin natin ng ingress-egress yung mga nakatira dyan. Pero itong office nila, kung saan sila nagbebenta, ito ay talagang isasara natin. Then we will give notice sa HLURB and sa ROD para ma-inform sila na huwag mo na silang bigyan ng authority to sell. Samtang itugan sa BIR official nga ang upland gandado nila usa sa mga hinungdan nga mitaas ang ilang koleksyon tungod kay mahadlok naman ang mga negosyante. Gani ang BIR sa dakbayan sa Sugbo ang numero 1 sa tax collection lukop nasod. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.